Kaon kita. Mukbang. Paayaw kakaon ka gulay. Ngaran na. Kari-kari. Yan, kari-kari. Kari-kari guro diyang gulay. Huwag matpataw. Matpataw. Nason. Diya. Ginamos. Bagoong aling kay Maymay. Si Kadya. Kanan ko pagkaraka. Hi. May uga pa mang nabilin. Hungry ko no ilangga ako, hungry ko no. Bago lang tapos kaya po na hungry no matara. Yung antibiotic mo ba? Antibiotic ka daan nga hungry siya. What antibiotic ko? Okay. Bye guys. Okay, you can drink. See you next time. Bye. Hi guys. Abi ko na ko nga video. Why na save? Tiyambal ni boss ko. Tikaong kaliwat. Para lang ka-take to ka video. Hi everyone. Hi everyone! Kaon tayo! Tinaman na nakubog sa kapinggan pero kung mag-take two ako, diyan pa oh. Mag-take two ko video. Naku, maubos kaya sang kayahong ko nga gulay mukbang! I love